Hello, hello, hello mga guys. Ni ami karon sa Carbon. So, mao na siya. Nag-video ko. So, kami rang duha. Nagdit-dit ming duha ni sa Tornina. So, mao na among food. So, naghuwat pa mi sa amo ang gi-order nga chicken, barbecue chicken. Kay kanang nadia is puso. So, dara akong nawongs. So, mao na siya. Katawa agin ako. Nalingaw rejud ming duha ani. So, kami good, mga mi og lamas na nihapit sa midiri. Naong bayang inday ay. Sa Tornina, kaya sigig pamahipay kay init daw. Ano ka na siyang giinitan. So, man namang food, seafood, platter o puso. Din na pamigi order nga barbecue chicken. Sige pamahipay dahil na ingom kagsikuan dayo ay. Giinitan man ka. Mana among pagkaong duha kay duha raman mi, so kikigo ra sa damong order. So akong dagway gisingot sad pero wala mo ko initi dara. Pugi kay mong food, naghuwat jud mi medyo taod-taod sad. So na-video na lang ko. Dara akong naong dara ang puso, tulo ka buk ang puso kay iya duha ko sa char. So mao ra to guys, salamat sa pagtan-aw. Bye-bye.